Ay mga bay, so karon nakaabot namin sa Nanggi River pero naadaw ko noy usa sa hidden spot diri which is falls daw nga tsada kaayo. So among adtuan, among i-explore og lantaw na to mga bay ug unsa ka tsada ang falls nga ilang ginaingon. Hi mga bay! Welcome sa part 2 sa atong adventure dinhi sa Ananggi River. Karong adlaw, dunga natog susihon ug baktason ang talon nga giingon nila nga nindot gyud kaayo. Usa sa atong kauban karon kay sweto kaayo sa dalan ug sa mga shortcuts paingon sa falls. Tungod kay katuod man siya, automatic na siya ang nahimo natong tour guide paingon sa maong hidden spot. Sa tinuod lang mga bay, gusto gyud sila. Medyo challenging ang dalan. Pero sa mga na mubaklay, sayon ra gyud ni kayo. Bisan pa man og lisod ang agyanan, ma-amaze na nanggid mo sa kanindot sa palibot. Ang presko nga mga kahoy ug ang huni sa tubig ang imong makita ug madungog. Human sa usa ka oras nga baktas sa katapusan, nabot na gid namo ang Agusais Falls. Husto gyud ang ilang giingon, grabing ninduta og tsada gid kaayo sa falls, ilabi na ang kahabog niini. Mga bay, kung nangita mo exciting o fulfilling nga laag, bisita na kamo dinhi. Pwede ra kayo mo magpa-guide sa mga lokal sa sitio Alangilan, Siloo, Malitbog, Bukidnon. Kung nakabot ka dani nga part sa video mga bay, salamat kaayo sa paglantaw. Kita-kita ta sa sunod nga laag mga bay. Bye bye. Jesus loves you always. Mwah.